detail. Naalang ko i-share sa pulong sa Ginoom tungod kini sa kaluwasan sa tunggalag. No, so before nimo i-skip ning video ha, kanang huna-hunaa pag-ayo kung ang imo bang kalag, asa na ba ni siya mong pauli o sa kadlaw kung kwaong ka sa kamatayon, langit ba or impyerno. Kung sa impyerno or gadwa-dwa pa ka, lantawan ni video kay para jud ni siya sa imua. So gingon ang Proverbs chapter 27 verse 1, boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. Na muna igsuon, mga higala, mga amigo, amiga, no? Ang kining gitawag na kamatayon, wala kita kabalo. Sumala sa Biblia nga itong gibasa sa Proverbs, ang ato ang kinabuhi, dili ta makapasigarbo kung ugma na apani, buhi pa bata, no? Kay wala ta nasayod sa gitawag kamatayon. Now, daghan na kayong hitabo sa kalibutan, daghan na kayong mga tao nga gikuha sa gitawag kamatayon. Pero ang usa ka pangutan na igsuod mga higala, kung maabot ni siya simuang kinabuhi, ikaw ba makasigurado na nga ang imong kalag usa ka adlaw mupauli na og langit? Kay kung dili ni makasigurado ang imong kalag karon samtang buhi ka, unsaon pa ka kung maabot na ang gitawag nga kamatayon? Musugot ka sa dili mga igsuod mga higala, gingon pa ang Hebrewanon 9:27, and as it is appointed and so men wants to die, but after this, the judgment. No? So, kitang tanan nga mga tao sa kalibutan, muabot yun ta sa gitawag nga kamatayon. No? Muna nga ang uban, madunggan na to, nga namatay sila, inana ang idara, inana nga posisyon. So, wala yung gipili ang gitawag nga kamatayon. Pero, karon asa ka kag gusto mo pauli usak adlaw, langit ba or impyerno? No? So ikaw ra ang makatubag ni ana, no? Pero kung ikaw papilion asa man ka gusto, langit o impyerno, so siguro si mong kabahin gusto kag langit, no? Pero muadto ta sa gitawag nga mga bad news, unsay hinungdan nga ang tao maimpyerno, no? So ang una, gingon ang Roma 3:23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Muna nga tanantang tao sa kalibutan maka sasala. Walay exempted, walay perfect. Masin pa nga mapastor ka, mapari ka, madato ka, mapubri ka, tananta, makasala at tubangan sa Ginoo. Ikaduha, gingon ng Roma 6:23, kay ang bayad sa sala kamatayon. Muna nga musugot kag sadili, mga matay tang tanan, kay ang atong mata, atong unahuna, atong inistoryahan, ang atong binuhatan o katong kasing-kasing, nakabuhat kinig sala at tubangan sa Ginoo, no? So siguro para sa tao, ikaw wala kang sala o gamay kang sala, but tubangan sa Ginoo, no? Sala yun ta. Kaya naman, mga matag-adlaw ta, nakabuhat o gitawag nga sala. So kining gitawag nga sala, na kini siya'y bayad. No, muna, nagingon pa diya, kay ang bayad sa sala kamatayon. Ang atong lawas igsoon may gala, dili lang kini lawas. Timan eh, nakay kalag. No, nakoy kalag. Ang kining kalag mga igala igsuon, muna siya tinuod nga ikaw. Muna siya tinuod nga batig sakit. Kanina nga itong kalag igsuon mga igala, dili kini siya mamatay. No, ang unang kamatayon, ang atong lawas, bulag ang atong kalag. Ang kaning lawas, ilubong na siya sementeryo, pila kabulan, may muna na siyang abong. Apan ang atong kalag, dili magkondinar sa kalibutan, dili maglakaw-lakaw sa kalibutan kung dili. Guman, human ang kamatayon, hukman ang imong kalag. No. Dili pangutan-on sa Ginoo kung unsa man ang imong relihiyon, unsa man ang imong naabot, unsa man ang imong napundar, dili basihan sa Ginoo ang imong maayong binuhatan. No, so muna no nga ang atoang kaluwasan kining dili ni siya basihan sa tuang maayong binuhatan, no, masin pa nga tarong kay kanga tawo, butang kay kanga tawo. So, timan eh, tananta makasasala at tubangan sa Ginoo. Muna nga ang rason nga ang tao makabuhat o sala tungkol gadili man siya perfecto. No? So, muna nga ang imong may binuhatan, ang imong relihiyon, ang imong pagka-edukado, kung wala kininakaangko ni Kristo Jesus, muna ang itawag nga bad news ng imong kalagma, imperno. No?
So muna siya'y bad news, ug ang bad news pa jud ang kining impierno dili ni siya binuang, no, dili siya tiaw-tiaw. Gingon pa ang Biblia sa pinadayag 20 bersikulo 15, kung ang imong pangalan wala nasulat sa libro sa kinabuhi, itambog ang imong kalag sa kalayo sa impierno. Di mani ang impierno igsuon, dili ni siya maanindot nga lugar. Ang impierno sumala pa sa Biblia sa Marcos 9:44 tama sa 48 na ay ulod nga dili ma matay ug ang kalayo dili mapalo. So kung imong kalag naa dito sa kalayo sa impierno, dili ka malipay, no? Masinpag maghangyo ka sa Ginoo, ang term ra ba nato ulahi ang pagmahay. No, muna nga ayaw pagsalig sa imong relihiyon, unsa man imong relihiyon, unsa man imong binuhatan, dato man ka, ilado man ka, professional man ka ug sa dili ayaw kini basihi nganuman dili ni siya moy pamaagi nga makaluwas sa imong kalag. So munay bad news, no, nga ang imong kalag pag wala na kadawat ni Christ, tunod kay ang imong binuhatan, ang imong gibasihan, may impierno jud ka, no. Pero dito ta sa gitawag na good news, no. Unsa may good news di ay gingon ang John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. No, salamat ta ni Jesus Christ. Iya ang giantos ang kapait, ang kasakit, no, didto sa cross. No, totally si Kristo Jesus pwede niyang patiyon tong mga tao nga nagbiay-biay niya, nagpasakit niya. Pwede siya mo escape pero wala niya gibuhat, no? Tungod kay nakita niya, concern siya sa tuang mga kalag. Dili siya concern kung unsa atong panagway, kung dili concern siya sa tuang kalag. Tungod kay naay impierno. No, usay pamaagi nga dili ta maimpierno. Nagingon ang John chapter 14 verse 6, si Jesus miingon, ako ang dalan sa kamaturan ug sa kinabuhi. Walay magaadto sa mahan gawas pinagi kanako. So wala nay laing pamaagi. Dili ang imo ang bautismo, dili ang imong pagpamimbro, dili ang imo ang may binuhatan, dili ang imo ang relihiyon, dili ang imong ang pagkaedukado, kung dili gingon pas plus Ginoo, si Jesus lamang ang dalan padulong ug langit. Paunsa anto siya madawat, no? Gingon pa ang pulong sa Ginoo sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios ang kinabuhing dayon nga naalang ni Hesukristo. Ang regalo, kung mangkunan nimo siya, dili na ka maimpierno. Ang regalo walay bayad, no? Ang regalo gi-sacrifice na ni Kristo dito sa cross. Aron sa tuang kinabuhi, igot na nimo siyang dawaton, imo siyang tuuhan, diya simong kasing-kasing, diya simuna nga si Kristo ra jud ang pamaagi sa gitawag kaluwasan sa tung kalag, no? Gingon pang Roma 10 verse 9, if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shall believe in thine heart that God hath raised him from dead, thou shalt be saved. So dapat nga imong pag-ampo sa Ginoo, dilog anay ang imong pag-ampo sa Ginoo, kanang dapat nga nagtuusad ka, dili imong nga nagduwa-duha ka. Karon igsuon may gala kung wala pa kadawat ni Kristo, kung di pa kasigurado kung asang poli imong kalag, karon nga kautuhon dawata si Kristo. Walay mo, wala nimo, no, wala kay gansi sa diya nga imo siyang tuuhan, saligan nga imo nga manuluwas si imong kalag. Magpreta, no, ikaw karon igsuon, sunod kaning sabat aning gamay nga pag-ampo, ngisip ikaw nag-ampo diya sa Ginoo. Sunod kani Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan na kong mga sala, dawaton ko si Jesus nga akong personal og manuluwas sa akong kalag. Hatagi ako sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo Jesus, amen. So, usa lang ka bersikulo nga akong i-share diya ninyo, no? Kung gidawat na nimo si Kristo karon nga mga manuluwas sa imong kalag, gingon pa ang Juan 1:12, apan sa kadaghan nga midawat kaniya, magitagaan og kagahom nga may mong anak sa Dios, bisan ngadto nga nagtuo sa iyang ngalan. Wala kan himong anak sa Ginoo tungod kay nagabuhat og maayo or nagkip ka sa mga balaod, kundi nahimo kang anak sa Ginoo sa diya nga ming tuo ka, ming angkon ka, ming dawat ka ni Hesukristo.
So inanak lang ka simple ka pamaagi ang gitawag ng kaluwasan sa tungkalag. So I hope na nato nasabtan nga ang kaluwasan dili ni siya mawala, no? Ang kaluwasan dili ni hatagbawi sa Ginoo. So sa sunod na video na maghimo ko o gitawag na assurance sa diya ang gidawat na imo si Kristo, pwede bang mawala ang balang espiritu diya sa muang kasing-kasing? O pwede ba ka maimpirno gyapon sa diya ang gidawat mo si Kristo? So ato na siyang sumpayan nini nga video. So daghang salamat sa paglantaw nini nga video ug maayong udto kanatong tanan. God bless.